man kayo ang kinabuhi sa tao, no? Usa ang kinabuhi sa tao dili ni basta-basta, no? Gimahal ta sa Ginoo. Gipakamatyan ta sa Ginoo, giamuma ta sa Ginoo tungod sa iyang paghigugma kanato sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mo na kitang mga Kristohanon angay na to nga masayran nga kining kinabuhi sa tao usa ni kadakong bili atubangan sa Dios, no? Kining pagkabig ug kalag usa ni nga gikalipay sa Ginoo sumala pa sa atong gibasa may no? Mo na importante butang nga atong ipahiluna ang atong kaulingon kung unsa may kabubuton sa Ginoo, no? Dapat musulti ta matud pa ni Apostol Pablo sa 4 bersikulo 13 dinhi sa 2 Corinto, misulti ako tungod kay gituo ako, no? Unsa may atong misulti? Ang pulong sa Ginoo, no? Muna ang pulong sa Ginoo muna dapat natong Was ka na to, ibayran, ibayran, ako sa dugo niya. Gipangga ako niya, og siya gilipay ko. Siguro ang pagdaog tungod sa dugo niya. Salamatan nato ang Dios, no? Salamat sa Ginoo nga padayon ta sa pagsimba ni Napita, no? Wala bisan kaliwala ang giabot nato ang pagsulay sa kinabuhi apan nagpadayon gyapon ta sa atong bulaton, no? Wala gingon sa Biblia Mekson sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 25, dili nato undangon ang batasan sa pananatigom. Diya kita nagatigom, no? Kanang sa Domingo nagkahiusa ta, nagsimba ta sa Ginoo. Usa ni kabutang nga atong kadahugan diya sa Ginoo. Kisa pa ang mudugang isa. Dahil gingon sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 38. Paghatag kamo sa inyong isig katao o kamo hatagan, no? Kung hatag ta tagaan kuno ta, no? O kamo hatagan, madawat ninyo ang hustong takos o sobra pagani nga mag-awas kini ang sukdanan nga inyong gamiton alang sa uban mo usab ang gamiton alang kaninyo, no? So ito pa kining paghatag Mekson, pamaagi ni sa Ginoo, no? Wala ta magbutbuot nga naghatag-hatag sila diha. Muna nga atong gisunod ang mga pamaagi sa Biblia, no? Mismo gani ang atong Ginoong Kristo naghatag siya. Matod pa sa 1:3-16 kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan tungod niini.